Daghang mga mamalitay ug mamaligyaay sa General Santos City ang apektado karon sa pagbawal sa pagbaligya og mga imported nga mga pampano ug pink salmon sa merkado. Ano ang dugang detalye? Sugod karong December 4, ginabawal na ang pagbaligya sa mga imported pampano ug pink salmon sa merkado. Matod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kini nakalatid sa usa ka administrative order o Fisheries Order 195 nga gipagula kaniadtong 1999. Kung diin, tugutan lang ang importation ni ini alang sa institutional buyers o alang lang sa mga hotel, restaurants, processing ug canning. Ilawom ni ini, bawal ang pagbaligya sa moong mga imported nga isda sa mga wet market. Matod sa usa ka tindahan nga nagabaligya og imported nga isda sa syudad, dako kuno kini og epekto sa ilang kita. Labi pa nga matag bulan sa Disyembre sagad daghan ang mangita sa susamang imported nga mga isda. Ang big effect jud ni sa company sir is kanang mag-less jud siya ang among sales kay usually December na, so usually mao nang mga handa sa mga customer, wala jud mi mahatag. Hinuon sagad sa mga supply sa pampano nga ginabaligya sa pipila ka mga meat shop sa syudad. Ginaangkat lang nila sa Sarangani Province og locally produced kuno kini. Dinhi sa General Santos City Public Market, wala nay display nga pampano ingon man pink salmon human nga madawat nila ang abiso nga gibawal ang pagpaninda niini sa mga wet market. Ang manindahay nga si Grace Salas nga nagabaligya kaniadto og pampano, aminado nga dako kining kawadon sa iyang negosyo. Epekto gihapon kay kusog ba na karong December para pang Christmas. Dili sab mawala sa lamesa ni Meli Pama ang salmon og pampano matag Pasko. Gawas ni ana, nagadawat sab siya usahay og order. Busa na goal guide siya, human nga nasayran nga ginabawal na ang importation ni ini, gumikan kay sayang kuno ang ilang kitaon. Dako gid kayo sir kay halimbawa na ay daghan mo order, unya wala tay stock makuha, so dako kaayo siya, sayang pod ang income namo. Hinuon ginatun-an pa sa Department of Agriculture ang dili pagdayon sa pagban sa imported pampano ug pink salmon. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.